Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis, ingon man usab katawhan sa Diocese sa Pagadian. Akong tibaya sa mga kaparian o sa mga religious men and women o labi na gayud akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong tibaya sa ato nga mga street sweepers, sa ato nga mga anaa sa mga tindahan, nga mga gagmayng tindahan, mga sari-sari store. Ako pong timbaya sa mga akong giampo ang mga mipanaw karon dina sa mamala, ingon man usab sa dagat ug sa kahanginan. Nga unta kamo panalanginan sa Dios. Ako pong tibaya sa atong mga ginikanan, sa atong mga parents, labi na gayud niya atong mga nagantos gyud, nga galisod gyud. Hinaut ta nga ang Dios muhikap kaninyo aron maluagan ang inyong mga pag-antos. Ako pong tibaya ngadto ni Reverendo Padre Francis Lucas, ang usa sa mga haligi sa Catholic Mass Media. Nag-birthday siya karon Marso 10. Busa ngadto ni Father Francis Lucas, happy birthday. Ug ako pong pasalamat sa among reunion sa among mga classmates sa elementary. Nagtagbo kami ug among gisaulog ang ika-55 katuig sa amo nga reunion. Busa salamat kayo sa mga organizers, sila si Nori Ruiz, sila si Esther Orhel, sila si Jane, sila si Cristina Enriquez, sila si Jane Oliver. Sa tanan gayon nga di nako masulti ilang mga pangalan. Basta ang mga kalakin-an po nga mga lalaki nga mitambong, akong pasalamat nila ni Napoleon Castañares, nila ni Napoleon Navarro, ni Alanito Gabuya, ni Anastasio Bulay, ni Adelaido Badayos, ni Ben Tulda, ni Dunay Usa, Ben Tulda, ingon man usab sa tanan gayod. Sa mga kalakinan, ang ako diay nga apit na kalimtan mo si Eufemio Tabura. Usa nga to ni Eufemio Tabura og ni Oscar Gabuya. Salamat kayo sa inyong pag-abot. Salamat kayo sa inyong pag-apil niadtong atong reunion niadtong Marso 7 o 8. Unya kining dito ta sa Palm Beach Resort sa Marigondon, Mactan. Pusa salamat kaayo o ako nagpasalamat sa Ginoo. O ingon man usab akong pahibalo lang nga karong adlaw Marso 10, adlawng Lunes, dunay performance budget hearing ang mga Archdiocesan Commission on Education dinhi sa Archdiocese sa Usamis. Kay karong alas 8 moadto kami sa Aluran sa St. Matthew High School o among himuon ang performance budget hearing. O sa udto mga alas 10:30 moadto kami sa Panaon Community High School. Din ang atong principal mao si Ma'am Bebe Galleros o gingon man usab ang atong school director mao si Father Rolly Lagada. O ini kahapon adto kami sa St. Joseph High School alas 2 nining adlaw Lunes. Moadto ko sa Sinakaban. Din ang atong principal mao si Mr. Glenn Duhinio ug ang atong director mao si Reverend Father Daryl Rosales. Mao kini ang ako nga schedule. Unya ugma amo na usab nga recollection sa mga kaparian sa Archdiocese sa Usamis nga amo nga himuon dito sa parokya sa Birhen sa Kaluoy, Pangabuan, Tangub City. So mahitabo ka na ugma Martes, Marso 11. Aduna kami meeting sa buntag, aduna ako'y meeting sa mga BOT sa ipasabot Board of Temporalities o Board of Consultors sa buntag. Kanya ini kahapon mao ang amo nga recollection magsugod sa alas 2 ug ang amo nga mugiya sa among recollection mao sa Reverendo Padre Tony Sagrado. Busa ngadto ni Father Tony Sagrado, salamat kaayo
sa imong pagdawat nga mamahimo ka namo nga guide sa mao nga rekoleksyon. Rekoleksyon sa kaparian sa Archdiocese sa Osamis nga pagahimuon didto sa pangabuan sa parokya sa Birhen sa Kaluoy. Ug ang amo nga mo giya sa among rekoleksyon mao si Reverendo Padre Tony Sagrado. Ug tapuson ni namo mga alas 4:30 permero naay input unya dunay konfesyon sa mga kaparian tungod kay kining mumni ang gitawag namo og Lenten recollection sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Ug unya sa mga alas 5 o among tapuson pinagi sa pagsaulog sa Santos nga misa. Busa akong usbon ha karong adlaw aduna kami performance budget hearing dinha sa St. Matthew's High School. Salamat sa ato nga principal, ingumosab sa atong school director nga si Reverendo Padre Henry Reville. O ginig alas 10 sa buntag, moadto kami sa Panaon Community High School, o ginig kahapon adto kami sa St. Joseph's High School dina sa Sinakaban. Ugma adto kami sa Pangabuan sa Birhen sa Kaluoy, din among himuon ang meeting sa mga Board of Temporalities o ang Board of Consultors. O ginig kahapon sa alas 2, mauna usab ang recollection o ang mugiya mo sa Reverendo Padre Tony Sagrado o unya mangumpisal ang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis unya himo ng Santos nga misa. Ari kita sa ato nga ebanghelyo nining adlawng Lunes, unang semana sa Kwaresma, kay kagahapon man unang Domingo sa Kwaresma. Ang atong ebanghelyo nining unang semana sa Kwaresma atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, inig-anhi sa anak sa tao ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, o mari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Dumuduong ako ug inyo akong gidawat sa inyong balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya mutubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanusa kami nakakita kanimo nga dumuduong ug bidawat kami kanimo sa among mga balay o hubo o gibistihan kanamo? Kanusa man kami makakita kanimo nga nagmasakiton o gibilanggo o giduaw kanamo? Unya ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa mata gigayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos nining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya miingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios, ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa mga yawa o sa iyang mga anghel. Gigutom ako apan wala ako ninyo pakana, giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna, dumuduong ako apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi, nagmasakiton ako og nabilanggo apan wala ninyo ako alimahi. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kanusa man kami makakita kanimo nga gigutom o giuhaw o usa ka numuduong o hubo og namasakiton o nabilanggo o wala kami mutabang kanimo? Ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa nining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong moadto sa kinabuhing dayon. Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw Kristo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon mao ang hulagway
sa katapusan sa kalibutan. Nga sa katapusan sa kalibutan, gihukman ang mga tao. Sa kanang gikaingon, ang ato nga ebanghelyo karon gahisgot bahin sa paghukom sa katapusan sa kalibutan. Nindot kaayo ang akong nabasahan dinha sa Bible Diary 2025. Mingon dinhi, one of the sayings of Saint John of the Cross is, in evening you will be examined in love. In other words, at the end of our earthly life, God will judge how much we have loved. Do we put our faith into practice? Do we show our love of Christ through our love of neighbor? This is the message of today's gospel, in which Jesus says, just as you did it for one of the least of these brothers or sisters of mine, you did it to me. Nindot kayo ba ang pagkasulti ba? Nga sa kagabhion, sa kagabhion sa tong kinabuhi, kita hukman pinaagi sa gugma. Sa to pa ay kanang ang ato gyud ay ang sukdanan gyud ay sa atong kinabuhi dining kalibutana aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Mao gayud ang atong pagtabang sa atong isig katawo. Ngani mao man bitaw nga ako hisgot gayon nga sa ato nga Kwaresma, sa atong pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, aduna kitay tulo ka haligi pundasyon aron atong masunod, aron unsay maayong buhaton, aron kita makauban gayud sa Ginoo, aron kita makasulod sa iyang gingharian, aron kita makadawat sa iya nga gisaad ngari kanato. Sa ako nagikaingon, ang tulo ka haligi mao ang almsgiving, kining pagka matinabangon, paghatag o tabang sa mga kabus. Ang ikaduha mao ang pagampo, ug ang ikatulo mao ang puasa. Ug dinhi karon sa atong ebanghelyo, ang hisgutan mao ang una nga haligi sa Kwaresma, ang pagka matinabangon. Gani gisgutan man dinhi nga ang sa katapusan daw unya bahino niya mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga naglain sa karnero gikan sa kanding. Mao ni ba ang eksena, mao ni ang gipakita nga ang magbalantay sa karnero, ang hari, ang tigumon sa hari, ang duha ka pundok sa mga hayop. Ang usa ang karnero ug ang usa ang kanding. Kita sayon nga ang sa tuo mao ang mga karnero ug ang sa wala mao ang mga kanding. Ang mga karnero sa tuo mihatag og kanang pagkaon sa gigutom, unya gimihatag og tubig ngadto sa mga giuhaw, unya ang dumuduong ila pong gidawat sa balay, unya ang hubo ilang gibistihan, ang nagmasakiton ilang gialimakan, ang nabilanggo ilang giduaw, unya kini mao di ay pamaagi aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Laktod nga pagkasulti ang timbangan aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Mao dining akong gisaysay nga mga corporal works of mercy. Nya nangutana dayon ang mga tao nga mao nga gipakasama sa mga karnero nga nganuman nga nakakita, nganuman nga nakasulti ka niini. Ningon sila tungod kay imo mang gitabangan sila. Unya ningon dayon ang usa ka hari nga, whatever you do to the least of my brothers and sisters, you do it to me. You did it to me. Muna nga nindot yung kaayo nga kita giauhag gayod nining bulan sa Kwaresma, nining bitawng panahon sa Kwaresma nga kita
mamahimong matinabangon, mamahimo kita nga tuburan sa pagka maayo nga tao tungod kay ato manggipuy-an ang gitawag og corporal works of mercy. Unya ang dina sa wala sila mo himo sa ila sa gipangayo sa tong Ginoo. Kay dunay gigutom wala nila pakana, kay dunay giuhaw wala nila paimna, dunay hubo wala nila bistihi, dunay masakiton wala nila alimahe, so on and so forth. Sa to pa di ay kita giawhag yun ta nga mamahimong matinabangon sa usag-usa. Nindot kay ninong atong pagtuo. Ang ato bang pagtuo nga Katoliko Romano, kita nga mga Kristiyanos, giawhag yun ta nga mutabang niadtong mga nagkalisod-lisod. Sa to pa di ay ang timaan di ay ang tatak sa atong pagka-Kristiyanos, sa atong pagka-Katoliko, mao di ang pagka-matinabangon. Ikaw, pangutan ako ng imong kaugalingon, matinabangon ka. Kung doon ay muduol nimo nga muhangyo, nga mo mangayo og panabang, imo bang paambiton? Mo paambit ka ba? Aron siya maluagan ang iyang kalisod? O diha mingon kadayon nga kanang wala ko ikatabang nimo. Pero sa pagkatinuod, doon na kagyoy ikatabang. Busa nining atong pagsaulog sa Kwaresma, kita gipahinumduman nga mamahimo kitang sandayong sa kaluoy nga atong nadawat ang panalangin gikan sa Ginoo. Ako man ang gisulti kagahapon sa misa nako dito sa Kuta Shrine. Ako niingon nga kung ikaw dili matinabangon, wala kay paglaom alang sa langit. Sa to pa di ay ang langit giandam lamang alang sa mga matinabangon, alang sa mga tao nga miila nga unsay naa nila gikan sa Ginoo ug sanglit sila mga tinugyanan lamang ila kining ipaambit kay ang Ginoo mo nagtan-aw man sa iyang katawhan sa mga tao nga matinabangon. Muna nga kung ikaw hakog, laog, wa jud kay paglaom para sa langit. Kung ikaw bakakon nga mingon ka nga wa gyud koy ikatabang nimo, wa gyud kay paglaom para sa langit. Ang langit alang lamang sa mga tao nga matinabangon, sa mga tao nga mahinulsulon. Wa man ni magpasabot nga kining dili ta mag-usab sa atong kinabuhi. Kung kita nakaila nga, nasayop man ko, daghan man ko og mga sala, hakog man ko, laog man ko, sa panahon nga ikaw mutabang kaila ka sa imong pagkamasalaypon, mamakpak yun ang mga anghel ug moingon yun nga kanay tinuod nga sumusunod ni Kristo. Muna nga nindot yun kaayo nga kita makaila sa tong pagkamasalaypon o kita giawhag nga muhimo kita sa pagkamatinabangon niadtong mga tao nga nagkalisod-lisod. Busa ikaw nga namati nako karon, usba ang imong kinaiya. Kung ikaw tabang lang gud sa imong makaya, tabang lang gud sa imong mahimo, pero dili yun maayo nga mobalibad. Kay ang tao nga mobalibad, nagpakita ka na nga siya haghog, laog, o wala siya luna alang sa langit. Ang ato yung hinumduman, ang mga santos dili man na dayon nga sila kining balaan yun kaayo nga matinabangon o maampuon. Ang mga santos nakabantay sa grasya sa Dios ug tungod kay nakaila sa grasya sa Dios, nahimo sila nga mihimo og mga lakang aron maghinulsol sa ilang pagka-masalaypon. Kita usab, ikaw nga namati nako karon, kung doon na kay mga panahon, daghang kag panahon nga nagmasupilon ikaw sa balaod sa Ginoo, dili ka matinabangon, lakog ug laog. Kung ikaw karon nakaila, kung ikaw nakadungog nako ron, mag-usab sa kinabuhi. Mao man ni ang gitawag og metanoia sa theology pa. Ipasabot nga atong usbon ang ato nga kinaiya
gikan sa pagkadautan ngadto sa pagkamaayo nya gipasabot nga kining kuan gyud 365 degrees yun nga mi kuanta mi usab sa tong kinabuhi. Mao na nga kining 360 degrees sa why 365 oy 360 degrees lang. Pero ang punto nako dinhi mao gayon nga sama nga ang mga santos wala dayon mamahimong santos na malandong sila og nakaila sa ilang pagkamasalaypon, kita usab nga mga bakakon, nga mga dautan, nga mga hakog, nga mga dili mutabang sa isig katawo. Kung ikaw nakaalinggat niini, grasya kini sa Dios og ikaw gitawag nga mamahimong balaan. Mag-usab ta sa tong kinaiya, mao man bitaw nga dunay kwarisma, 40 ka adlaw nga paghinulsol aron kita makaila sa atong pagkamasalaypon. Usbon ko ang ticket aron kita makasulod sa gingharian sa langit mao di ang pagtabang sa atong isig katawo. Ang gigutom atong gipakaon, ang giuhaw atong gipainom, ang dumuduong atong gidawat dina sa atong panimalay, ang hubo atong gibistihan, ang nagmasakiton atong gialimahan, ug ang nabilanggo ato nga giduaw. Usa kini ka pagpakita sa atong paghinulsol sa atong mga sala kay gahimo man kita sa gitawag og corporal works of mercy. Nindot kini nga pagtulun-an karong adlaw. Hinaot nga mao kini ang mugiya kanato aron kita muhimo sa mga buluhaton niining kwarisma. Ang kwarisma gimugna sa simbahan aron ang tao maghinulsol. Sa to pa ang uban gud mingon nga naaba na sa Biblia ang kwarisma. Ang 40 ka adlaw nga paghinulsol naa. Pero kining gitawag og kining naaba ni ang ingon ani na wala dili na to na makita sa Biblia, pero ang giauhag nga maghinulsol ikaw nga mag-usab sa imong kinaiya nga sulod sa 40 ka adlaw sama nga si Jesus didto sa desierto nagampo o nagpuasa sulod sa 40 ka adlaw ug bisan siya gitintal pero wala gayon siya matayog ug wala pud siya madala kay tungod kay siya nagampo man ug nagpuasa. Ug mao pud kini ang ato nga pagabuhaton. Isip iyang mga sumusunod, magampo kita ug magpuasa unya atong hinulsulan ang atong pagkadautan ug muadto kita sa mga gibuhat sa gisaysay karon sa ebanghelyo ug pinaagi niini kita makasulod sa gingharian sa langit. Usbon ako ha, the corporal works of mercy are tickets in order to enter the kingdom of God. Kung kita nagahimo niini, wala gayoy rason nga kita dili makasulod sa langit. Muna nga, kung ikaw kanabang magsige lang ka og kining panghimaraot sa uban, nga sige lang ka og balikas sa uban, sige lang kag pamantay, mo'y pag-aingnon nga, kung magsige kag pamantay, ikaw samang ka, gwardiya ka ni Satanas, kay kung sige ka og pamantay sa mga dautan, unya imong nakalimtan ang Ginoo nga mao'y tuburan sa kaayo. Muna nga, kung ikaw gasigi lang, wala nakakahimo hinuon sa mga maayong butang, tungod ka na kay imo manggidawat ang pagka-sentinel, ang pagka-gwardiya sa kang Satanas, nga mao'y imong gitan-aw ra gyud ang mga dautan. Pero nakalimot ka nga kinahanglan gitawag ka nga maghinulsol sa imong mga sala aron ikaw mamahimo gayon nga pinadala sa atong Ginoo kay gahimo man og mga maayong butang. Igsuon ang mayong balita ng maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako gyapong ipahibalo nga kami, si Monsignor Boy Naron Jr., Father Jonaber Ondo Roma, si
Dr. Rosa Lantaka, si Ma'am Ajin Razonable, si John Ray Magkilat, si Mr. CJ Zumel, o kining inyong ubos nga alagad, moadto kami sa eskwelahan sa St. Matthew's High School sa Aluran, sa Panaon Community High School sa Panaon, sa St. Joseph's High School dinha sa Sinakaban. Ugma sa buntag, mga alas 9 sa buntag, mao ang meeting sa mga kaparian nga miyembro sa Board of Temporalities o sa Board of Consultors sa Archdiocese sa Osamis. Human sa among meeting, maniudto, unya maghimo kami sa Archdiocesan Recollection sa mga kaparian, mga pari sa Archdiocese sa Osamis, unya kini, gapakita kini sa Hulagway nga ang mga parokya usab among dasigon nga mohimo usab og mga recollection. Importante kaayo nga mamalandong kita po sa mga kaparian, naghimo kita sa recollection ug kini awhag kini kaninyo nga kamo mohimo usab og recollection dinha sa inyong tagsa-tagsa ka mga parokya. Ako pong awhag sa mga programa, ako pong awhag sa tanan nga mga membro sa Vocation Committee, paghimo kamo sa inyong recollection dinha sa Family and Life Apostolate, paghimo kamo sa inyong recollection sa mga Catholic Renewal Movement, paghimo kamo sa inyong recollection kamo sa Bible Apostolate, paghimo usab kamo og recollection labi na gayud sa youth sa Archdiocesan Youth Commission, paghimo kamo og recollection. Mga batan-on, himo kamo sa inyong recollection din sa kada parokya, kay usahay pirmi lamong ingnon sa ato nga mga katigulangan nga ang inyong gihimo mao ra gayud ang pagdala sa inyo nga mga cellphone ug wala na kamoy focus alang sa Ginoo. Ipakita nga dili mao ang obserbasyon sa mga hamtong, ipakita nga kamo adunay pagtahod sa Kwarisma o gahimo kamo sa Lenten Recollection. Ako pong awhag sa Family and Life Apostolate sa uban nga mga programs nga atong buhaton yun. Muhimo kita og mga Lenten Recollection sa mga Catholic Women's League CWL, sa ato nga mga mother butlers. Dili lang kita kay kining mag uniform sa ato nga mga kining programa sa sa simbahan as a religious organization. Tanan nga mga religious organization awhagon yun nako nga muhimo sa recollection. Busa usbon ko, importante kayo kini. Ugma doon na kami recollection ang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Unya akong hangyoon nga ato sab kini nga buhaton dinha sa tong tagsa-tagsa ka mga parokya. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa ko mutalikod, ako na yung pasalamat sa Friendship Games nga nahitabo dito sa St. Michael's High School dinha sa Tangub City. Din ang atong principal mao si Ma'am Luz Ferraren o gingomon sab sa atong school director sa Reverendo Padre Ernest Kulanag. Salamat kayo sa mga school directors nga mitambayayong. Kaya balo ba mo nga ang mga school directors, mga pari, mitampo tag 5,000 ang ilang hatag alang sa mao nga kasaulugan. Busa akong pasalamat sa tanan nga mga school directors nga mihatag gayon kay gusto gyud sila nga mamahimog yung malampuson ang mao nga kasaulugan. Ako pong pasalamat sa mga teachers. Kamo gayon ang hangin, the wind beneath the wings of St. Michael's High School. Kaya kung wala pa mo, dili man gyud matigom ang mga katawhan, ang mga estudyante. Ako pong pasalamat sa mga umpire, sa itong mga referees,
Salamat kaayo. Ninyong tanan ako moingon, salamat kayo tungod kay mitambayayong gayud kamo ug nahimong maanindot ang atong Friendship Games. Busa mabuhay ang Archdiocesan Commission on Education. Salamat ngadto kan Dr. Rosa Lantaka, kang Ma'am Adjane Razonable ug sa tanan labi na gayud sa ato nga Board of Trustees, board sa Archdiocesan Commission on Education nila ni Monsignor Boy Naron Jr., ni Father Juniper Ondo Roma, ni Dr. Rosa Lantaka, ni Ma'am Adjane Razonable o kining inyong alagad. Busa salamat sa tambayayong nahimong malampuson tungod kay wa man ta magmakuli sa pagpaambit unsay naa nato. Kung ang tao mo paambit, siya makaangkon gayod sa kalipay tungod kay iya man gyud nga gidasig pinagi sa pagpaambit, ikaw bidasig aron adunay panaghiusa ang mao nga panghitabo. Pusa salamat sa tanan, salamat kaayo. Padayon kitang magampo, mas ato pang ipalahom ang pagampo. Kaya ang pagampo usaman sa mga haligi sa Kwarisma o giauhag kita nga ato yung puy-an ang tulo ka haligi sa Kwarisma. Kwarisma ang almsgiving, ang pagampo ug ang pagpuasa. Kunya ako yung balik-balikon kung gusto kita nga aduna kitay power to resist temptation, magampo kita. Less prayer, less power to resist temptation. No prayer, no power to resist temptation. Ang tentasyon anaa, pero mabuntog lamang kini pinaagi sa pagampo o sa pagpuasa. Ato kining puy-an niining hangyo sa Kwarisma kay mao man kini ang pamaagi aron kita mamahimong balaan. Hinaot nga ato kining patalinghugan o hinaot nga atong isabwag, atong ipakuyanap ang akong mensahe bahin sa doing corporal works of mercy kay kini sila mauman ang ticket aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Magampo ta, magmatinabangon kita o atong puy-an na kita makapuasa usab. God bless. Mabuhay tayong lahat.